Maayong buntag mga bata. Ako di ay si Teacher Carlo. Andam na ba maminaw ang tanan? Kung andam na, sampita ang pulong nga, andam na. Maayo, ug bag-o kita moadto sa atong leksyon karong buntaga, palihog manindog ang tanan alang sa pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sa krus, ika'y namatay, nabuhay muli para mundo'y ligtas. Kasalanan ko ay patawarin mo, maging Panginoon, kaibigan ko. Tulungan mong magsimula muli, ang buhay ko'y alay sa'yo. Ika'y namatay, nabuhay muli para mundo'y ligtas. Kasalanan ko ay patawarin mo, maging Panginoon, kaibigan ko. Tulungan mong magsimula muli, ang buhay ko'y alay sa'yo. Magsimula muli, buhay ko'y alay sa'yo. Tulungan mong magsimula muli, magsimula muli, buhay ko'y alay sa'yo, alay sa'yo. Sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa kamo manglingkod sa inyong tagsa-tag sa kalingkuranan, aduna sa tay pagabuhaton nga energizer. Andam na ba mo? Kung andam na, palihog sampita ang pulong nga, andam na. Maayo, kay andam naman ang tanan, ato nang sugdan. Nag-enjoy ba kamo?
Maayo, sa dili pa kamo manglingkod sa inyong tagsa-tagsa kalingkuranan, palihog pamunit sa moog mga basura o tarunga ang inyuhang bangko. Daghang salamat. Nabay absent sa inyuha karon? Maayo kay wala may absent karong adlaw, tagay ang inyong kaugalingon ug masigarbong palakpak. Sa dili pa kita magleksyon karong adlaw, nasa ko'y gamayng pangutana. Naba mo'y paborito nga hayop? Maayo, asa man na ninyo sila makit-an? Okay, nganong nahimo man na ninyo sila nga paborito? Okay, ug last nga pangutana. Naa ba mo'y alagang hayop sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay? Okay, daghang salamat sa inyong pag-participate. So ang atong leksyon karong adlaw is mahitungod sa elements of short story. Ang elements of short story is nadira si character, setting, o plot. So ang atong ila-ilahog una sa is si character. So unsa man na si character? So si character daw is mo na siya ang tawo or hayop sa story. For example, si Ana, ang baki, ang pabo, si Juan. Muna siya ang mga example sa character. Ang ikaduha is mao si setting. Unsa man na si setting? So si setting is muna siya ang lugar nga gihitabuan sa story. For example, sa malayong kaharian, sa eskwelahan, o uban pa nga mga lugar nga nahitabuan sa story. Muna siya ang example sa setting. Nakasabot ba mo? Maayo. So, ang last, ikatulo, mao ang plot. So, unsa naman po na ang plot? So, ang plot daw is muna siya ang pagkasunod-sunod sa story. For example, nakamata si Ana. Pagmata ni Ana, nagluto siya og iyahang kanon. Pagkahuman niya og kaon, niadto din si Ana sa iyahang gi-eskwelahan. So, muna siya ang plot. Nakasabot ba? Maayo. So, kay nakasabot naman mo sa atong leksyon karong buntaga, pataas kamot kung kinsa sa inyo ang ganahan mo tan-aw og short story. So, kini nga short story is may tungod ni Leon og ni Ilaga. So, dili na ta magdugay-dugay, magtan-aw na ta. Kay kabalong ko na excited na kaayo mo mutan-aw sa story ni Leon og ni Ilaga. Ang leon ug ang ilaga. Malinawon nga natulog ang usa ka leon sa diha nga siya mipamata sa usa ka butang nga nagdagan sa iyang likod ug sa ibabaw sa iyang nawong. Nagpakaaron ignon nga natulog gihapon, ang leon hinay nga mibukas sa iyang mata ug nakita nga nagdagan-dagan usa ka gamay nga ilaga. Daw sama sa kilat, gikuptan sa leon ang ilaga sa usa sa iyang dako nga kamot. Iya kining gihawiran sa ikog o gikumbitay og siya mingulog. Ako ang hari sa mga mananap. Pagabayaran mo sa imong kinabuhi ang pagpakita kanako sa maong kawalay pagtahod. Palihog, ayaw ako og kauna hari sa mananap. Kung ikaw mapasaylo kanako niini nga panahon og tugutan mo ako sa paglakaw, dili gayud nako kini makalimtan. Ako makahimo sa pagbuhat kanimo ug maayo sa umaapot isip bayad sa imong kaayo. Ikaw, makabuhat sa ako usa ka pabor? Nagdahunong sa pagkatawa ang leon. Ha ha ha. Mao ka na ang katawanan nga butang nga akong nadungog sukad. Padayon sa pagkatawa, gibutang ni leon ang ilaga ibabaw sa yuta ug miingon. Gipakatawa mo ako og maayo hinungdan nga ako dili na makakaon kanimo karon. Lakaw, samtang wala pa mausab ang akong hunahuna.
Wala madugay human niini, ang leon nadakpan sa usa ka litag sa pipila ka mga ngayam. Sila migapos kaniya ngadto sa usa ka kahoy ug uban sa pisi samtang nangadto sila sa pagkuha sa ilang mga karwahe. Ang gamay nga ilaga sa diha nga siya nakadungog sa gamhanan nga leon nga nagngulob sa pagpangayo og tabang miduol. Siya nagpamaak sa pisi nga gigapos sa leon gamit ang iyang hait nga ngipon ug naluwas niya ang leon. Nagkanayon ang ilaga, nasayod ako nga ikaw wala matuo ka nako. Apan ako misulti kanimo nga ako makatabang kanimo usa ka adlaw ni ana. Bisan ang usa ka gamay nga ilaga nga sama ka nako makatabang sa usa ka dagko ug kalig-on nga sama kanimo. Salamat akong gamay nga ilaga, ako dili malimot ni ani nga leksyon. Nagkanayon ang leon samtang siya midagan samtang wala pa ang mga manmangayang mibalik. Giganahan ba mo sa story nga akong gipatan-a sa inyo, ha? Maayo. Unsa gani ang title sa story? Maayo si Leon ug si Ilaga. Kinsa man ang mga characters dadto or ang mga tawo or hayop sa story? Maayo si Ilaga ug si Leon. Asa man nahitabo ang story? Sa lasang, maayo sa lasang. So, unsa may nahitabo ni Leon? Nadakpan, maayo, naminaw jud mo sa story. So, unsa may gibuhat ni Ilaga para masalba niya si Leon? Iyang gipaak ang katong net. Maayo. So, karon kay kahibaw naman mo sa elements of story, natay pagabuhaton nga activity. Mao ang magbuhat mo og story map. Ipatanaw na punta mo og lahi nga story, tapos kamo nay kuan kung kinsa ang karakter dadto, asa nahitabo ang story, ug unsa ang plot. Tapos apilan ninyo og moral lesson. So, pananaw ninyo sa kato inyong gitan-aw nga story ganiha nga ni Leon og ni Ilaga, unsa ka ang moral lesson dadto? Okay, ang iyang moral lesson dadto is dili ta mangliit og mga butang kay lahi-lahi ta og kinaiya. So di ba si Ilaga perting gamaya pero na tabangan niya si Leon kay naay abilidad si Ilaga na wala kang Leon. So, mo na ang moral lesson. So, kasabot? Okay, maayo. Muna siya ang example sa story map. Butngan lang ninyo dayon og moral lesson. So, mo na ninyo hang buhatan og story map. Ang title sa story is Si Lala og ang iyahang iro. Si Lala ug ang iyang iro. Mga bata, naa ba mo'y binuhi nga hayop sa inyong panimalay? Ang atong story karon mahitungod kang Lala ug ang iyang iro. Adunay binuhi si Lala nga iro. Unsa ang binuhi ni Lala? Tama, usa ka iro. Puti ang color niini ug Papi ang iyang ngalan. Unsa ang kolor? Tama, puti. Ug unsa ang pangalan? Ang pangalan sa iyang iro ay si Papi. Palangga kaayo ni Lala ang maong iro. Usa ka adlaw, nagdula si Papi sa daplin sa kalsada. Asa nagdula si Papi? Tama, sa daplin sa kalsada. Ug
kalit lang naligsan siya sa dump truck ug namatay. Unsa ang nakaligis kang papi? Tama, usa ka dump truck. Ug naunsa si papi? Si papi ay namatay. Naguol ug naghilak si Lala. Unsa ang gibati ni Lala? Naguol. Giamaman siya sa iyang amahan ug nadawat ni Lala ang nahitabo sa iyang iro. Kamu mga bata, unsa man ang inyong bation kung mawala o mamatay ang inyong alaga nga hayop? Tama, syempre maguul pud ta pareha sa gibati ni Lala. Unsa man ang atong angay buhaton? Mangayo tagtambag sa atong ginikanan aron madawat nato ang mga panghitabo. Dili naton kalimtan nga atong angay higugmaon ang mga hayop pareha sa paghigugma ni Lala kang papi nga iyang hiro. Salamat sa pagpaminaw. Unta na atay nakatunan sa story karon. Ug mora na atong leksyon karong buntaga. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o pag-participate.